Ang Police Regional Office Director mitataw nga ang massage parlor nga gibombahan iya sa negosyanteng pinangita sa balaod nga si Peter Lim. At ubang bahin sa Chuba-Chuba Massage Parlor, maayong pagkabangag sa gilabay nga gituang bomba. Si Luan Mirondina sa report. Pasado alas 2 niadtong Sabado sa kadlawon, nabantayan sa gwardya sa Chuba-Chuba Massage Parlor ang usa ka motorsiklo nga color green nga mihunong sa atbang sa gibantayan niyang massage parlor. Nabantayan niya nga may gikuha nga botilya sa bino ang nag-angkas sa motor. Wala lang sago kay botilya gud porma, murag wine. Nya dito na ko tingala, murag iyang gidagutan ba? Diri ang bomba, diri ang brighter. Pagdagko siyempre naon ako bomba gina. So pag bisita na ko siya, uhoy, unsa man imong gibuhat? Nilingi ang nagbakred sa kuha. Gilabay niya diretso ang bomba kay na igmat mo siya nga anong gisita na ko nga nakasibilyan ako. Sa paglabay na, miatras ang gwardya nga wa lang magpaila. Mi banda ang gilabay nga botilya sa pader, dayong kahagbong sa yuta. Tungod sa impact, nabuak ang signage ug ang bungbong sa massage parlor. Lakip na ang bildo ug kisami sa kasikbit ug kaatbang nga mga balay patigayon. Mato ni Police Senior Superintendent Royina Garma, Cebu City Police Office Director, nga wa siya'y detalye kung si kinsa ang nanag-iya sa gibombahang massage parlor. Kung anong cause of the explosion kung ano and include damages of or ma-confirm ko that is owned by Peter Lim, I cannot give you all the information because I have to have the documents. Apan mato ni PRO7 Director, Chief Superintendent de Bolsinas, nga iya sa negosyanteng gipangita sa balaod nga si Peter Lim ang naasoing balay patigayon. Wala pa hinoy matumbok nga suspitsado ang Police Regional Office 7. Iyang gitataw nga gigamit sa pagpaulbo sa massage parlor mo isagad nga gigamit sa mga dinamitero sa illegal fishing. Apan nagduda siya nga ang mga ginikanan ra sa mga minor de edad nga gipatrabaho sa massage parlor ang nasuko sa tagduma niini. We're checking on the report na ay mga na-disgruntled na parents. Kaya katong lugar is the subject of operation by the Visayas Women's Protection Unit. Gipalanog sa direktor nga magsilbi kining warning sa maong patigayon ang nahitabo kanila. I-assess na nila, dili to dako og damage. Mura to ka na bang kaguol sa usa ka parents na among gipangita kung kinsa man to. Ang problema lang wa man gyud manggawas, wa may gusto mag-affirm. Samtang wa kaulbo ang laing improvised explosive device nga gilabay ngadto sa Infinity KTV Bar and Music Lounge. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.